ang unang adlaw sa kong aso ninyo. Ako ning giuluhan og magic basket pa sa dili pa. Pasalamatan sa tunato niya. Basak ako dito basahon niya ang katong mga nakadaog sa ato ang mga pangutana ha. Katong pangutana nga ang answer bakat. Oh, nindot kay to kay simple ra kay to pangutana, dali kayo. Unya naghatag premyo na to ato si Kuya Alex Lara. Mao ni sponsor sa ato ang ang pangutana bakat. Ang sponsor sa tulo ka tag 100 galod si Kuya Alex Lara. Maabot sa datong kutsihal sa Naga City. Unya sa tanang mga tao po di Kuya Nick Pipito, hay Kuya, kumusta ka diha? Sa imuha sa mga tao, kumusta ang imong mga tao diha? Labi na gyud sa mga tao ni Kapitan Ray Marimon. Kumusta ka diha, Kapitan Ray Marimon? Okay, awat ako lang ta sa tong tiksan si Kapre sa iyahang mga tao po dito. Ipag-great yun niya. Unya sa tanan na itong mga kaigsuunan, labi na gyud sa ato ang mga suod po kayo ni Ma'am Lynn Kulong. Ma'am Lynn, kumusta ka diha? O ni Sir Bert Kulong. O labi na gyud ni Dailitlit nga kanunay yung mamati sa ato ang mga asoy ni Kuya Gulyat. Kuya Gulyat o Luis Jud Minaw, labi na nimo sa imong programa nga mga asoy ni Kuya Gulyat. O ako di ay si Jonah nga taga Midsalip, Pagadian, Zamboanga del Sur. Oy, kumusta ka mo diha? Taga Pagadian, Zamboanga del Sur. Kumusta mo? Ang tanan na itong mga kaigsuunan diha at Pagadian, labi na gyud sa akong tiyo diha, Tio Prasio, o sa iyang mga anak. Kumusta mo diha, Cho? Sa tanan ni mong mga anak diha. O sa tanang mga tao po na itong mga suod kayo. Sa tanan kayo ha, nga itong mga, labi na gyud sa mga tao nga migamit sa ito ang mga produkto nga said, panyawan, liniment oil, o niya nga ito ang produkto po nga parastoksin ang G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog. Kumusta mo diha? Sa tanang mga tao ni Kapitan Jude Ramos Kap, good maing hapon ni mo diha, good evening ni mo diha Kap, maing gabiin mo diha. Sa tanan kayo, o sa tanang mga amiga ni Dong Ricky, si Cartagena, kita to. Lucia Cartagena, Cartagena? O Cartagena. Lucia Cartagena or Cartagena ba to? Oh. Melanie Kimpan Alvero. Melanie Kimpan Alvero. Ang great, ang umabot na itong kunsihal sa Basak Pardo, si Kuya Ricky Garing. Ang umabot na itong kunsihal sa barangay ni, dili na sa Cebu City, Kuya. Sa barangay ni siya. Aduulan ninyo si Kuya Ricky Garing. Ha? Mutabang di manggihatagon kuan man ni siya kanang basta makita ninyo ang unsa ni kabuutan si Kuya Ricky mura dis ni siyang manghud nga si Baijiler diha sa asa to napita Pandakan Pinamungahan. Kumusta ka diha bro sa imuhang Garing Barbershop? Kumusta diha sa tanan og si Hercules og si Renante og si katong Richard ang ato ang amigo pag kayo nga may kay mo drive may kay mo lelihay sa mga libaong murag wa mo sakay sakyanan kay di gyud mo unsa. Okay di na to mo sulsulti okay unar ba ning adlaw sa kong asoy ninyo ha daghan-daghan ning atong taas-taas ni atong asoy kay nindot ni lahi po ni siya nga asoy pod si Kuya Oji Kumpok Rakasa napod siya mga asoy nga iyahang mga sinuwat po din ha. Si Kuya Oji Kumpok murag mudagan kag kutsihal sa Nyawan Kuya Oji no sa puhon sa barangay. Okay. Unya lang tong paibaw na oy nga mudagan si Kuya Oji. Basta si Kuya Ricky mudagan jud ni mura bag si Pare Jewel Bensiba og si Bini Umandak diha sa Bien Aqua. Si Sir Jewel Binsino diha sa Babag Uno murag ilado na kinini baw-an ni nga mudagan konsihal diha sa tuang Babag kun madayon ang barangay eleksyon. Okay, mga bata, mga kasama. Aniya kita sa unang adlaw sa kong asoy ninyo nga naguluhan. Magic basket. Oh, magic basket oh. Lahi na sining katuhuan dili nga pangutana. Abi ninyo mga bata, mga kasama niya, itong unang panahon may usa katiguan nga babae nga makalilimos. Siya magdadagyod og basket nga binuhat sa kawayan. Dili nindot tanahon ang maong basket tungod kay murag daan na kayo tanaw nimo ba? Medyo hugaw pa gyud. Ugang ubang mga residente sa mga barangay, hugawan yun magtanaw sa mga tiguang. Gawas lang sa pobre nga sila si Dolores, nga manindahay, budbud pulit. Pulit naman, budbud pilit. O sa iyang anak nga babae si Inday Daday, ha? Maunay taon, magatagan taon niya sa tiguang og kanang budbud. Unsa pa niya, maluoy man sila sa makalilimos mga bata, mga kasama. Ang matang pagkaon nga ilang ihatag isod, yun initiguang sa iyang basket. Og nagpasalamat kini una kini siya mulakaw.
Mura nang nahimog suki nilang Dolores ug Daday ang maong makalilimos ug unya usa ka adlaw niya nang maunalay nahibudgan nila kay nakit-an man nila ang basket sa tiguang diha sa pultahan sa ilang bay. Mga bata, mga kasama, ani ang unang adlaw sa akong asoy kaninyo. Hala, ni aman ang basket sa tiguang? Asa di ay siya? Ma! Mama! Oh, saba, napahimutan pa ko sa budbud sa hapag. Dali sa kadiyot, ma. Maipakita ko ni mo. Oh, saba na ba? Dali sa pa. Kadiyot ra kaayo. Ay, pastila ni mo bataa ka. Uy, imo medyo kulang ngayon. Ay, oh, saba na ba? Tanawa, mao. Uy, ang basket man sa tiguang? Asa naman siya? Ambot lang. Kana ra may ako nakitaan pag-apply na ko ron sa pultahan. Ay, nabibiwi, hiposun ta ni. Kay basig mo, balik unya to. Oy, mga suki! Ni ana nga tong budbud, init pa! Manang, manoy, pudpud, init pa. Pudpud pilit. Sila mo, noy? Napo to, noy no? Napo, kadiyot sa na ya. Sige, napo ko no, day. O, ma. Uy, Ano, dos. si Tatay Chito. Ano? Ay, pinago ko bayad ay. Kung hindi bayad Sus, ano. tuyo Di ara ang napo kabuok noy, o. Amat. Bayad ako. Ma, hapit na mahurot, ma. Kinsay imong kitanaw sa atpang. Da ang imong apuhan, diin ka dagikan. Mo man maulit na sa ato gabi eh. Mangayo na sad na kwarta, ma. Maog yun. Nani, anadini paingon, maay. Mauna na din ang inyong pwesto. Olo, amin ko, lo. Ayaw na lang. May pag-amin kay naidaghang taong makakita. Diin man day ka kagabi eh, tay. O man ka mauli. Ay, pastila ni mo. Mura man kag inahan ako, Dolores. Kung mutana ka. Ay, wa man kung ka mauli gabi eh. Ay, nahibaw na kanin tatay ni mo. Biyudo ba ya? Siyempre, nakakitag sparring kagabi. Nang, manoy, tiwasan na lang ni o. Napo na lang ni kabuok ang pudpud pilit. Uy, ubay-ubay na mong halin. Kaluin sa Ginoo, tay. Bahin ni tadabi. Tay. Mati ka. Ay, tay. Gilablot pa ko na ni mo akong pitaka, tay. Tural. Dugay-dugay man ka. Ako lang kuha. Tay, 50 lang ako ha, atay ha, kay ako pataw ng ipangumpra. Ang uban anak para atong konsumo. Kana lang 50 taon na pilihan ha, tay. Kung sa pagbarbatang way buot kis kwinta. Oh, ing nahinoon nga kinilang 50 nga akong ibilin. Tay! O sige, adinan ko. Tay! Lola, ina ni Lolo. Nganong imo masagyatak ang pitakan ni mo, ma? Huwag ko kakita ko siya paglapnot. No, 50 pesos na rin na ibilin. Ang 400 mo giing gikuha. Kung mahalin aron na po nga nahibilin, balik 50 ra na. Saan na ito pagpanindaan ni Ugma? Ngawa naman tayo kapuhunan. Nya ang ato pang ipalit og bugas og sudan. Ayaw na lang pakilang, uy. Halinon taning na po kabuok. Human ipalit lagpugas o ginamos ang kwarta. Ug unya may oras pa man, ma. Mamalik unya ta dinhi sa merkado kay mangumpra tag budburon para ugma. Oh, kaya nga naman di ay. May hinipusan ko sa bahay nga wa man. Ma, bukon ako akong alkansiya. Unsa? Kadagkag sud. Ma, madali dayon ma, tabangi ko og iyap, ma. Uy, ay. Kadagan ko din sudan na day. Ako maning mga pound, ma, kay di man ako gastuhon. Gikan pagod ni pag grade 3 nako. Karon grade 6 na gud ko. Anak, day, di ba may gitaganaan ka man ini?
Para unta ni high school na ko, ma. Pero sige lang, ipuhunan lang sa nato, ma. Magtigom lang ko usap. Total, naa pa man ko'y garden nga ma-harvest na. Kanang mga taong, okra og sili. Ato man nang mabalik ya sa merkado, ma. Day. Sige na, ma. Sige na. Tabangan ta kag iha para mamalik dayon ta sa merkado. Oh, Lolo? Patay na abot si Jigo sa kay may taburo na ni mga bata mga kasama. Padayon ta pero painom daw sa ta. Ang butan na bata, malipay magulap. Ang butan na bata, hinanay binangga. O karon mga bata mga kasama, padayon sa sumpay sa kung asoy kaninyo. Tay, may uli lagi kag sayo, tay. Oh, pasilan. Kundi ko pa uli mangita ka. Karon, nangutaan na kang ganun sa'yo ko. Kung sa mandili na lang ko ni mo pa ilison. Oh, okay. Timing na. Kaya nagbuak mo na yung mong alkansiya. Tay, para kuan. Ay, tabangan ta mo. Wait. Hello? Alalain na ni Lolo. Tay, na sa makawi. Imo magunag ipanon si mong bulsa. Uy, ayaw, Lo. Ay, Asang binag ko na isod? Di sa bulsa yun. Wala, pagkadaghan nini. Anya magdinaw pag yun mo. dili sa nagdinaw, tay, ha? Gibuak in taon ni sa imong apo kay may importanteng gamitan. Ay, pagkadagang pasangil. Oh, wa man gani mo. Mag-abang nga akong bahay. Kay imo man kong anak, tay. Oh, naminyo ka na atong natigbak mong bana. Maong gawas ka na sa akong poder. Tay, Oh, usya man. Mag-iya-iya ta. Sige, pabawa mo rin eh. Kay pabangan ko ng baya para may income ko matagbuwan. Sige. Oh, mau magkanyang gusto. Lo, ayaw na lang mo pag-away si Mama. Sige na lang, imuha na lang ng imong gipanood sa pulsa. May pagkabutan mo ta. May pagkakay... Mangginahunaon ka pa. Ikaw, Dolores. Liwat ka ni aning nanay ni Muteria. Daho! Maayo! Ma, naay tao, Ma. may tatanawa sa anak, be. Lo, ikaw lagi pangita, Lo. Uy, si Laila man dayron. Lalab na ko! Uy, mao din na inyo, Jess. Lalab mo ni... Kayo ni almungutan nila yun. Ay, ikaw rang usa. Ay, na ang akong anak kong apo. Di na lang kumusod, uy. Halangano man ang imong mga bulsa? Kini. Ay, mga sensiyo mangguning akong kwarta lalab. Ata na sa akong tindahan na ilisan ta nagtibuo. Oh, sige, na. Asa na sila, Day? Nanlakaw naman to sila, Ma. Anak, Ma, ayaw na lagila. Aw, pila man ang nahabilin, Ma. 300 kapin, anak. Tuan ni Lolo ni mo ang naglabi. Pwede naman na ipalit og pilit humay o kamay. Naluoy kay ko ni mo na. O aron madugangan ng kwarta, ha, Ma. Mang-harvest ako sa kong garden, ha. Pwede naman to ang taong, okra og sili espada. Aron atong ibaligya. Unya ang halin, idungag na to og pangumpra, Ma. Kung mao ka na, mutabang ko ni mo og pang-harvest na. Sige, magtatag sitlanan, Ma. Oh, sige na. Ayay, naay naabot, Ma. Naibaw na kong kinsa ron. Ikaw yun, no? Ayo. Da lagi, katag-an kit ko. Mayonas, Dolores. Di ara! Uy, anak. Ay, sir, dayon ko no, sir. Ikaw ha? Nag-share na sab ka? Dayon bitaw kuya, oy. Ka na ba? Dili kay share. Hala, nag-shopping ka?
Dito ka sa syudad, Kuya Lauro? Dito ko kanina kay may gipalit kong pisa sa motor. Unya, mihapit na lang sa ko grocery. Dawatan niyo. Huh? Kay amo di ay na? Oo, man mo pasudla rin, Oy, mayong hapon diha, Dolores. May hapon, Sab. Sod na, Lauro. Ayun na lang. Ako na lang gihapit. Kay mulahos pa man ko sa shop. Maghatod ko sa pisa sa motor nga ako gipaayo. Dawatan lang niyo. Para amo na? Ambi, Kuya B. Siya, uy, nagtagad pagyud ka. Sige lang, good. Ako man kalipay. Mubalik lang niya ako. Sa gabi ikon, di pa mo mga tog. Dukay may mga tog, Kuya, kay mag-andaman mi para sa lutoong budbud. Mao ba? Sige. Muanin niya ako. Di lang ako magdugay, ha? Arin ako? Salamat, ha! Na. Tay, Jigo? Oh, Naapaday ka diha? Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Ayay, wala tayo oras. Batod pa ang Kuya Oji. Wala tayo time. Invite ko lang kamo sa pagpaminaw sunod-sumpay niya kung aso ninyo. Ning simunauna nga naguluhan. Magic basket din lang sa mga aso ni Kuya Guli. Mga bata, mga kasama niya kita sumpay sa kung aso ninyo. Ning simunauna nga naguluhan. Magic basket! Ang gibiatas mga ginyugto mga bata mga kasama atong nasairan nga mang-harvest na unta sila sa Dolores o si Daday sa ilang mga utanon sa garden pero wa kinamidayon kay kalit mang naabot si Lauro nga suot sa din niya amigo niya nahigugma si din Dolores sa ilong taon. Igo lang may agi si Lauro aros pagtunol sa iyang mga groceries kay dito man taon-taon sa gikan sa syudad kay nagpalit man siya og kanang pisa sa motor kay naguba man. Misaad kini nga mobalik ini kagabi Igo lang nakabiya si Lauro mga bata mga kasama. Nasigpatan ni Dolores nga mayo sa katao. Kung unya siyang paglingi, diha si Jingo mga bata. Kung karoon na yung sumpay sa kong asoy ninyo. Siya, uy, nagtagad pagyud ka. Sige lang, good. Ako man kalipay. Mubalik lang niya ako. Sa gabi ikon, di pa mo mga tog. dukay may mga tog, Kuya, kay mag-andaman mi para sa lutoong budbud. Mao ba? Sige. Muanin niya ako. Di lang ako magdugay, ha? Arin ako? Salamat, ha! Na. Tay, Jigo? Oh, Naapaday ka diha? Ganina na ka diha, tay? Nalantawan magunda ko nga may paingon din ni sa atos Lauro. Mao nga nagdali kong pauli. ma, ako sa ning daton sa sud, ma. Ayaw na, Dayday. Ha? Ambi na. Tay! Patanawat akong sisuda na. Ulong sa. Dali. Ayaw mo pag ginaw, ha? Kay dili lang kamo mao'y makamaong mukaon. Laina ni mo, tay, uy. Usilain! Kamu mulain! Bebe! No, loo. Oh, Uy! Mga linata! Niya pa'y noodles! Niya! Uy! May paan pag yun! Magbahin ta. Sino kinala pa bagid ni mong bahinon, tay? Nga para man na nato. Usay pa na to! Usaw naman sa lalapteriya na ko, be. Baong di kag na ako lalapteriya. Oh, dito makatilaw. Oh, tungaon tani ang katunga inyo. O ang katunga among lalab na kuteriya. kay adto na ka dito puyo, lo. Kaya ito po yun. Unsa kong butaa ka eh. Magtabok-tabok lang ko. Kintabiyaan ako niya kumbay. Kung doon na may angay, mubiya din ka na, mau ka mo. Tay? Oh, o samay, ha? Kamu yung kupapilyon. Bahinan mi ninyo ining gihatag ni Lauro o manglayas mo din eh. Pagpili! Uy, diin good ka, Jay, ko lalab. Nawa ka man lagkalit.
Ay, mitalikit kung uli sa amo. Naarabas unahan, o. O, duwatan niyo. Uy, grocery? Ay, may noon ay dugag ko ni sa akong tinda, lalab. Unsa? Ma, mahusto na. Ay, napagsiki o hilak. Pasagti na lang ko to si Lulu. Gisakitan lang ko, Dayday. Sakit kay sinultihan si Tatay Chico. Mura kong dili niya, anak. Na, ay nalang ko na hunaaog maayo, maoy. Ang maayo pa no, ihinayon ta ang pagpang-harvest sa akong mga utanon man na. Maayo kay may oras pa man. Magkuha sa kong sudlanan, anak. Kato na lang basket sa tigawang, ma. Ay, mas mahi patuod. Dali na, ma! Oh, nagsunod ko nimo. Ay, hala! Ma! Oh, Hala! usa may harvest untaan ni. Nawa man ni mga bunga. Kinsa may namo po! Ay, naunahan kas kugihan mo, ani. Unya, tapulan man nanong nak. Laina, oy! May pa akong gipang-harvest gahapon. Usa na lang gid ka taong ang napilin, ay. May kagibinlan kapag usa ka buok. Napay sili ay. Sili espada. Pila ka lugas og inguman okra. Naginuto ta na ni nak, Dayday. May na lang niya ato isagos utan. Gibinlan pa ta aron makatilaw pa ta ani. Kinsa kay nanguha man no? Ay, wala may laing mahilabot din, hiba? Sa dili niya hinaguan, ang ibong apuhan. Si Lulu? Husto di ay. Mauday to siyang nilakaw kahapon, ma. Maugid. Be, ato na lang ning kutloon ang pila ka lugas nga nahibilin. Di ta kapalikyaan ni. Kay usa naman lang kabuok taong. Ay, napay tulog ka okra. Isuot ta diri sa basket. Ang sili espada ko an. 1, 2, 3, 4, 5. 5? Amin ang basket, mapi. May na lang ni gibinlan kag pila ka lugas sa kawatan nak. Sige na lang, maui. Kung si Lulu man gani, may na lang to niya. Hala! Hala, ma! Matalawa! Agay, kabukas sa basket! Hala! Agay! Hala, kinuo ko! Ay! Tinuod din ako nakita. May kalit og kadaghan ang gisud na mo sa basket. Hala no? Kalita po no ang basket! Ano magani may magic naman. May magic man ang maong basket. Ang mga bata, mga kasama. Padayon ta, humanin yung pahinom do ba? Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! Ay ang sumpay sa kong asoy kaninyo! Mama, ni awas ang basket sa taong okra, sili, espada. Awa, idaghan sila, ma. Kinuo ko. Kung di mo magkari ni pagbuot, daghang kayo sa Magkwasa og laing sudlanan, ma, ha? Kay di naman maalang sa basket. Oo. Ayun sa, ma. O, Dayday, kay pamuniton taning nagpasad sa yuta. Uya, kudaghan kong karga atong tricycle tilso. Di ka sa amo. Lalab, unsa naman sad nang gilantaw mo sa inyo? Naana sa kaayuhan? Ay, nahibuong ko lalab. Kargado man ang pabangang tricycle tilso. Uyagikan sa among tugkaran. Uy, di ka nga butang ang karga, lalab. Kasi mamahawa na sila sa Dolores sa inyong bahay, lalab. Kita na mo puyo dito. Ay, murag di man to mga butang. Murag mga utanon. Ula, Dari ni paingo si Badong. Badong! Dong! Sigaw! Oh, Badong upaw. Oh, pag-upaw ka ron. Yan yung puyo din, oy. Oh, nga naman day, Bador. Nay mo angan? Awan ng teriya, oy. Sabi ya, pulos biya mo mga kuhan.
Naik kabilingan sa kinabuhi, biyuda ka niya, biyuda si Jigo. Lagi. Dito kagikan sa amo, badong upaw. Oo, ni Jigo yan, patay ko pa, no eh. Badong lang. Badong. At kung tabang ko karga sa mga utanon na ni Dayday ba? Imong apo, si Nandolores, tumod sa kuan merkado og tanong. Usa man itong mga utanong na. Kuan, ay taong, okra, silispada, balik tulog kang baka, tagiroy. Kada kong halin ng Dolores, oy. Di man to sila ato. Mga tinanong mo kung ni kuan, Daday. Usa. Tiriya, karilang surprise, we. Way utang ha. Ayun, kumutang ay. Nakinusintos, oh. Suhol ni Dolores akong pagtabang nila. Mao ba? Uy, Chico. At niya tong anak mo og apo ay inig-uli nila. Pangayo ang imong bahin ha. Kaya ang ilang gitamnan, imo man ang yuta. Uy, magpabahin pa ka ng Jigo nga. Imo ng anak kong kapo. Okay nga naman badong, dautan ba? Dili, surprise, pe. Iwaw ka na. What? Ako may nag-harvest gahapon. O pila na mo lang ito kalugas ang hibilin. Ako rin? Nga doon, ingon ato man kadaghan. Mura mag-usa ka ektarya ang gitamnan. Hala, makapahibong. Maayo na sad nagitugot na lang nimo og upos nga presyo kay dali ra gyud nahalin ma. Aron dili kaayo ta magabian anak. Aw hinuon naman tagi abangan nga tricycle. Pila tanan atong halin di ay ma? 4,000 ka pina. Yes! Pagkumpra ko sa kasakong pilit nga humay para sa imong budbud ma. Mauna anak, magtingog ka sa atong gikinahanglanon ug uban pa. Nya, ang uban atong hipuson. Magtigom ta anak para sa imong kaugmaon. Makapahibong man eh. Diin man ito gikuha nila ang mga utanon. Sa akong ihap-ihap, wala naman makaabot og 50 katudling ang gitam na ni Dayday. Ay, animal. Kinahanglan mabahinan ko nila salin kay ako ning yuta. Buhi pa ko. Wa pa rin ako ihatag nila. Hapit na mungit-ngit at ngan ko sila sa bahay. Ma, si Lolo ba? Oh, nga namas lolo nimo. Pasig iya na sang kuwaon ang kwarta ma. Ay, gusto ka nak. Kay sigurado man gyud nga nagpangutanan na to kung unsa gikarga ta sa tricycle. Tagay lang si Lolo ma aron dili masuko. Day. Sila na ni. Kipakyaw mang merkado. Ialsa ko palihog sa usa ka sakong humay pilit ha, Terso? Ako naligaan ning uban nga gaan ra ma. May gabi itay. Hi Lolo, aling ulo. Yaw. Ay lagamin. Tay, nahibaw ko si imong tuyo. Amo sa di pahimutan ni amo mga kinumpra. Tay, mao na lang ni nabili namo ha. 1,800. O, kinilang 200 ang imo o. Kanang usa ka libo nga ako. Oh, sige. Timanin ninyo ha. Kung unsay abot sa kong yuta, may bahin gyud ko. Kasabot? Unya, di man to abot sa imong yuta lo. Day. Tay, abot to sa imong yuta. Di ka nga dito mo mag-harvest sa unahan sa kasikbit sa akong yuta. Sa ilang paking, isumbong ka mo! Oh. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga.
mga bata, mga kasama. Tangin ninyo ang sunod-sumpay kung aso ninyo ni Simanahon na ganuguluhan. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hi! Hello mga bata! Kumusta? Kamusta na? Noy, niya sa kita surprise akong aso ninyo. Magic basket sa tanang mga natin na ito karon. Lord, salamat kay Lord sa tanan. Mama Mary, salamat sa tanan yun. Sa imo mga pag-ampong pagbantay na mo. Mama Mary, salamat yun kayo. Sa tanan na ito mga kaisuna na. Ma'am Nenen Moreno, kumusta ka diya? O si Ma'am Faye Arcal sa iyahang mga pagkauna diha ilang sology sa tanan niyang mga tao. Si Inday Mili po diha sa tanan gayon nga namati na ito karon. Kumusta kabutanan? Labi na yun sa ato ang Franz Benigar nga ang tag-iya ni si Dong Igay o si Inday Blandi ang anak ni Noylito anhing Noylito Sakol. Franz Benigar o si Rame diha, salamat. Kumusta ka mong tanan? Franz Benigar, suway ninyo, the bad best kayo nga kuhan. Lami pa sa ubang mga kanang mga suka-suka ka bligya. Franz Benigar, sus, pure pag yung nasuka nga tubaw niya. Nindot pag yung kayo kay sakto na yung kahang, dili yung kayo nga diyan na sahang sa kayo. Franz Benigar, ha? Ibalik-balik mo na kumurong ko. Ano? Okay, mga bata, mga kasama, sa tanang mga tao ni Former Kapitan John Ramos, good evening mo yakap. Sa imo ang mga tao nga nagbuhat sa imong Miguel Foliar Fertilizer. Kumusta ka mo tanan? Uy, doon na din niya ko ipanghatag sa akong mga kauban, ha? Di lang ako isulti kay makakuha niya ni sila taon. Abi pa niya, nagguan-guan. Gitagaan lang ko ani Dudong Ricky, tagaan niya tumuha kanang energy. Tagaan to mo ana doke. Para the best na ini kasi higda ni mo ana doke. The energy, ha? Tagaan na doke. No, ang si Dong Ricky to ang umabot tungkol si Hal sa Pardo. Mambot asa ka ni siya linya, di ba ka ni siya mulinya GG Kabaluna? Iso ni Inday Lisa Kabaluna. Kumusta ka ni Inday Lisa? O si Dudong Alter ako ni mga kumpare. O kumare si Inday Lisa o si Dong Alter Tiroy. Ang ako yung mga anak, mga bright kayo, pero buyag lang, puros mga dawat o mga award. Pag-graduate, okay? Sa tanang mga namati na ito karon, kumusta ka mo tananan niya kita sumpay sa kung aso ninyo ning Simanahon ng naguluhan? Magic basket! Okay? Ang gibihatas miyaging yugto mga bata, mga kasama ato na ibawaan nga nangayo magbayad si Chico. Sa halin sa mga utanon nga, wani masayri nga gikan des magic basket. Matur pa niya nga batang abot gyud ko no. Kung unsa inyong maharbis sa akong yuta, mangayo jud kog bahin ninyo. Unya bitubag si daday nga dili man iabot sa iyang yuta. Dili man kuno abot. Hinungdan nga nagdudas Jigo nga dito ni mamupo ang inahan ug anak sa kasitpit nga yuta nga gipinag-iya sige nga lagpaking. Mihol ka si Jigo mga bata mga kasama nga iya kining isumbong. Mga bata niya sumpay sa kong asoy kaninyo. Tay, mauna lang ni nabili na mo ha. 1,800. O, kinilang 200 ang imo o. Kanang usa ka libo nga ako. Oh, sige. Timan ninyo ha. Kung unsay abot sa kong yuta, may bahin gyud ko. Kasabot? Unya, di man to abot sa imong yuta, lo. Sa? Day. Tay, abot to sa imong yuta. Di ka nga dito mo mag-harvest sa unahan sa kasikbit sa akong yuta. Sa ilang paking, isumbong di mo! Oh, tay, ayaw tao nagbuhat tay. Hindi mo may ipapriso? Oo! Anhagon mag-agi. Asam day kumulaban. Wa man ta mangawat mo. Wa mo mangawat. Ha? Mangutan ako niyo. Wa man ka mo mangawat. Yadiin mo gitumod nga kining mga kuwan kining mga utanon dos merkado. Wa man to'y bunga ang imong mga tanom. Aber? Wa na'y bunga kay gipangwa man sa kawatan. Usa? Ganyan ko ni mong kawatan. Tay, husto na. Ano kaya tubahin ng imong apo na? Gingan mo kong kawatan. Osma, bingan mo kong kawatan. Kay tambaluso di ka mataka. Nga di ay, niingon di ay ko nga kawatan ka, lo. Abisa na. Klaro kay nga ako imong ipasabot at ko imong ipadungog-dungog. Tay, nga ano di ay, tay? Tay, ikaw di ay namupo sa mga bunga sa tanom ni Dayday, tay? Siya.
Oh, nangutan na naman. Usa pa. Ako mahiyuta. Tay, husto na itahon, tay. Uy, husto. Usa husto na. Bebe, dungagi rin 500. Kaya di na ko musumbong paking. Unsa, tay? Ayaw, ma. Nga sa ato pa, gusto ka mo mapriso. Mapriso di ay milong, nga wa man misa. Ang pagpanghilabutin ninyo sa dili inyong tanom. Nakakita di ay ka nga nang hilabot mi. Mao na diha, tay. Bata, Yung sa mga katay, may ebidensya di ay katay. basta! Isumbong ka mo! Gusto ka mo mapriso? Sumbong ka mo! Anak, Nganong mahadlok man ka mga wa man taysa, wa man ta mangawat. gusto ka, anak. Pero usahay magunis lulo ni mo ba? Maay kay budag istorya. Unya di ay, di nila tan-aon ang ilang mga tanom kung naabay mga bunga. Mutuulan sa di ay dayon sila di ay ma. Pila may gihatag sa imo ha? Ay, usara kalibo. Kagamay god. Wa ka mangutana kung pila ilang halin? Wa na lang. Alkansi ka. Manual kan si ko. Nga dili man to abot sa akong yuta. Oh, tuod. Unya, diin man sila adto? Anak, ako dali manghugas sa atong gikanan ha, dayday. Pahuway na kay Lunes ra ba ugma may klase ka. Oh, di ay man no. Ikaw ra ugma ang maninda. Oo, mabitan na itong naandan. Muuban ka lang nako kung wa kay klase. Ako sang tabason ang mga dahon sa saki nga para iputos sa pudpud ma. Wa pa di ka duka Wa pa man ma. Ma, magtigom ta ha. Kay gusto ko nga magpalit tag TV para di na ko moadto sa ilang nang sayong aron mo tan-aw og TV. O sige, paningkamutan ta. Kanang ma, ang kwarta nato pa, tua sa tungod sa altar akong gibitay ha. Ay, husto di ay. Kuha ara sa kong bulsa ang sobra na tong kwarta. Nak, 800 ni. Usa ka 500 o tulo ka tag 100. O napay mga sinsiyo. Unya asa man ako ibutang ma? Iso dito sa basket nga akong gibitay. Patong lang aron nga makaabot ka. O ma. Naana, nakapatong na ko sa siya. Makapot na nako ang basket. Ako na ning ibutang ang kwarta. Magic basket, padaghana ang among kwarta ha. Joke ra bitaw, uy. Pero ganina ang mga utanon laki ni daghan laki nahimo pang tulo ka bakat. Kung kining 500 o kining tag 100, pwede ka ha nga mo daghan nino magic basket? Hala! Hala! Nidaghan ang kwarta! Napuno ang basket! Ay! Ay! Hala! Hala! Mauko sa siya! Ma! Ma! Uy! Usa to minagubo? Ay! Ginoo ko! Dayday! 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 Oh! Jesus Maria Joseph! Ha! Tinuod ni anak! Pastilanon sa bakay nakita Dolores kanong ingon man yato ang iya pangutana. Bebe, unsa man be? Painomdom ay nakita. Mao ni painomdom mo. Ang butan na bata, malipay magdulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Ma! Matanawa, ma! Tinuod na kwarta, oh! Hala, awa, ma! Kipadagan sa magic basket ang kwarta, ma! Tanawa! Pwede nandagana sa 500 o tag 100! Hala, wow! Hasta mga sinsiyo! Daghan kaayo, ma! Marag di ko makatuoy ni. Ma? Ma! Ma! Mama! Dolan ako silang Dolores.
Na may tao nga nagbarog sa tunga sa daan. Upahinay ko. Oy! Chico? Oh, maayo kay nagkailan ka na ko, do. Oh, O, guwako ni mulig siya. nganong gyat ngan man ko ni Manoy? Naibaw kong asta. Mamisita kang Dolores, no? Kung mahimo ang tanoy? Nga, hindi man mahimo. Basta may usa ka lang kakahon nga beer, pwede na mamisita kang Dolores. Total, dugay naman ito natigbak ang tihik niyang bana. Busa, ikaw, ayaw yun pagtinihik. Kay matigbak sa ka, nasimba ko lang. Wala ba ko'y dang beer na ida? Humtohon ko. Hindi na problema. Muhapit ko na din sa tindahan ni Lalabs na ako. Asaan na? Unaw ka na. Sige, palita. Salamat. Kuyaw Salamat, na Nak. ko ni mo, maoy. Nakuyapan man ka. Tuhod kay sobra ang kalipay nga akong ibati, nak. Hindi ko makatuon, nak. Bisan ako, ma. Dato na tama. Tagan na ta kwarta. Ihilom ta kini, ha. Ayaw pa na bisan kinsa. Ilabi na sa basket sa tiguang. Dili mahimo nga. Magpatukod ta karon og nindot kaayo nga bahay. Kay mahibong unya ang mga tao. Unya, di na lang ta mamalit sa tong gusto di ay. Mamalita pero anam-anam mo na to. Dili na to bultuhon. Ang maitang buhaton nga makita sa mga tao nga mikugi ta og negosyo para makaingon sila nga gikan sa atong negosyo ang atong kwarta. Sige. Sige, ma. Tabangan ta ka og panindak kun wa ko'y klase. Ma, naasi ko yung laburo. Una dito gawas ka. Oo, ma. Abri na yun! Ay, Oo, say ay. Biya diha, day. biisat kuya. Kuya, di ay kalo? Oo nga, di. Bibi. Kasi mo kay bugat ng kahon sa beer. Dayon, kuya. Salamat. Ialagi ka, tay. Siyempre, ako manimbay. Biya diha, Dolor. Biisa, lingkod, Lauro. Salamat. Straight, daday. Kuhain ko baso. Olo. Ikaw sa Blauro, ayaw pagliko-liko, ha? Ayaw pagliko-liko. Ditso. Kung sa'y tuyo mo kong anak nga, byuda, hala, lan ka na yun. Kung man nakagusto kang Dolores? Tatay, uy. Si tatay. Mas mayo nang maminyo ka na. Anong doon na ka ni pamilya? Ang klaro pamilya ba? O karon, mabakante na ning baya kay nagplano ko. Nganhin namin din ni si Teria. Kining salay, pagguba ko ni. Imo rin ang mong tindahan. Tay, Husto si Noy Jigo, Dolor. Kung okay ka, magpakasal ta. Kana! Magpakasal mo si Kuya Lauro, ma? ayaw ka hadlok, anak. Gawa ko mo tando. Uwa ko sila tubayin si tatay. Labi na nga nangahubog na. Dili ko gusto may kasahaw ka sa akong pagmahal, anak. Nasaad ko na sa akong kaugalingon human mamatay si papa nimo. Nga dili na ko mangita pa og lain. Dili na nako siya pulihan pa. Salamat, ma. Pero si Kuya Lauro, puutan man siya, ma. Kutob rami sa amigo, anak. Guwa na'y sobra pa ni ana. Naran niya kung masuko siya na ako. Nga ako siyang gibalibaran. Okay lang. Malipayo naman ko na, uban nimo. Kay nasuko, niya papahawaon na ta din eh. Unya, asa man ta puyo, ma? Nakauna-una ako mamalhin na lang taglaing dapit na. Kanang layo, gikan din eh. Kana, sige, ma. Total naman tidak ang kwarta. Pwede ka magpalit og pakumbay. O, nak. Alam nga, mabakanti na ni kay sila na kuno si lolo nimo. Ug ang iyang uyab nga si Tiria ang mupuyo din eh. Lain na ni Lolo, eh. Pero sige, nakabit na tidak ang kwarta. Pwede man mo pahawa dayon ta. Di ba man, no? O, nak. Total sa sunod si Mana. Closing naman sa inyong klase. Kada nalay atong huwaton, anak.
Nasahod gud sa kundunggan ang ilang gihisgutan. Daghan silang kwarta. Diin man kita ng ilang kwarta. Wa lang sila mahibaw nga ni ara sa luyo sa ilang kananan. Ni ara ko din eh. Tay? Nag-usap ka diha? Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. At ang ninyo mga bata, mga kasamang sumpay sa kung aso ninyo ng isibanaw ng naguluhan, Magic Basket. Di nilang sa mga aso ni Kuya Gulat kinitanan talit ka na to sa RMN Drama. Okay mga bata, mga kasama, anaya kita sumpay sa kung aso ninyo. Mauna to ha, mauna tong mga nakadaog. Akong isa-isa ninyo pagbalik kining akong aso ninyo, di ba? Ang title ani Magic Basket man. O nya atong nasairan mga bata, di ba? Atong nahibaw-an nga nagistorya sila si Daday o Dolores atol sa ilang pagpamahaw anang pagkabuntag. Naisgutan ni Dolores nga wa siya mudawat sa tanyang ni Lauro nga kasal. Og ana napagiyang tatay taon, tatay Jigo niya nga sige hingili nila kay sila lagi si kunoy mo puyo sa maong bay. Hangtod nga nalitok taon sa bata nga duna sila daghang kwarta. Og pwede ra silang mopalit og bag-o dito sa layong dapit. Wa nila damhang na minaw man di ay nila dito sa luyos bumbong si Jigo. O si Jigo sa iyang bahin po, sa laing bahin, na-interes siya sa kwarta. O wa siya may baong naadi ay sa ilang likod si Dolores. Mga bata, mga kasama, wa sa kibaw nga si Dolores di ay naas iyang likod. O karon mga bata, mga kasama niya, sumpay sa akong aso, ika ninyo! Nasahod gud sa kundunggan ang ilang gihisgutan. Daghan silang kwarta. Diin man kita ng ilang kwarta. Wa lang sila mahibaw nga ni ara sa luyo sa ilang kananan. Ni ara ko din eh. Tay? Nag-usap ka diha? Nag-usap ka din, Tay? Kining. Sama ka, naniid ka? Gani na ra ka din, Gani na bitaw. Karon kay bistado naman mo, ha? Sa akong pagpaniid, mangutan ako nimo. Diin gikan ang danghan ninyong kwarta. Tay, hinaya ka ng tingog mo, Tay. Tinghalik may makabati. Tala sa sud, ato ta dito magsulti. O niya ka na imong tinda. Dili na lang ako itinda. Dadaan na lang unya ni, upanganaan ninyo. Ang kayo naman, Ana. Tala sa sud, Tay. Unsa na. Ay, nagpaabot kung unsa isulti mo. Nagsigi kang malagnog panghupaw. Tungod kay nahadlok ko, Tay. Nga basin dili na unya siya muhatag kun manulti ko ini sa laing tao. Kinsa man laing tao ako? Laing tao na ko karon Dolores, sa laing akong tawran? Dili na maibot akong ipasabot, Tay. Sa man di. Kinsa man tawhan na ang magkatagal ni mo kwenta. Ipalaila ko. Dili siya tao, Tay. Usa? Dili tao? Unsang ba siya mananap, ha? Sa maskanding, ha? Malibag sapi mo ba? Dili mananap, Tay. Di sad mo nanap. Pistoy. Di suhan ako ko. Unsang ka. Ayaw ko patagan-tagaan na unsa na. Sultihin ko unsa na. Pero sa ari una ko, Tay. Nga dili ka manabit di bisan kinsa. Bisan pa sa imong uyab. Ayaw gyud, Tay. Katingalig sa mahitabo kun daghan ang mahibaw. Sige. Musaad ko. Wa ko'y sultihan bisan pag-sterya. Nga naman, Ay. unsa man day na sekretuhan na lang. Tuwa na laki. Tay, magsulti lang unya tag-usap, Tay, ha? Ayaw una, Dolores. Nga, no? Laing tao pa ba day kus imong tanaw, Lor? Kasal na lang taon ko ang namong tatay mo, Jiguday.
Tahura ko isip ikaduhan ni mong inahan, oy. Way makahulip ni nanay sa akong kasing-kasing. Usara ang akong inahan. Aw, mao ba? At ito pa ganun may apas ka man, lalabs. Nanong di man kumuapas, nga ganina ka pa man. Wa pa ko makalutong pamahaw, milakaw ka na. Hangtod gigutom na lang kung pinaabot nimo. Mao nang giapas ta ka. Pero, kung di mo gustong mahibaw kung ano sa sekretong giingon ninyo, pues, di ko mabungkos, oy. Oy, Jigo, ay nagbalik dito, ha? Usa. Ay, pagsunod. Lalabs! Lalabuti ko! Uy! Lalabs! Kailan makabiya dahil may din si Dayday. Sa dili pa mahibaw sila sa tatay bahin sa magic basket. Pada sabi ko buhaton. Husto, wa ko'y dadon bisag unsa. Gawas lang sa usa ka bag ang gisudlan ako sa kwarta. Ug ang basket, maura ka na akong dadon. Aron dili sila magkasabot nga dayon na ning akong paglakaw. Hapiton ko na lang si Dayday sa eskwelahan. Magdali ko. Pero, duha man ka bag ang gisudlan sa kwarta. Ibilin ko na lang ning usa ka bag din eh. Bahala na si tatay. Ang importante nga dili siya mahibaw bahin sa magic basket. Wa ka na masuko. Wa na. Basta paubad na ko. Balik ni mo dito. Ug unya, pasultihaw is Dolores kuno say tinubdan silang daghang kwarta lala. Oo, lagi. Unya ato na ta. Sige, na. Niya, kinantindahan. Ay, sus. Why blima oy. Pabantayan ako ning agaw tonet. Gaw! Uy, gaw! Gaw tonet! Gaw! Gaw dali sa... Ay, mamay isugo ka, gaw, ha? Nakasugod na kaglaba? Wa para bagaw kay nang laba mangkus mga kurtina nga pailisan nimo. Mas may noon, oy, kay pabantayon taon na ka din histindahan ba? Kay mula ka mi kadiyot sa Jigo. At turagon mi sa ila kadiyot. Sige, kaw. Jigo, tanan na. Wa man lagi tao. Uy, ni ang mga budbud sa mesa. Uy, ni suwat. Unsa na? Uy, Unsa na, oy? suwat man ni. Wala. Palubitan sa hapagagsuglas budbud. Bibi, basahon ta. Di kay basa kay di kay ko klaro. Tay, Binaw. basaylua nga di na ta magkita. Uy, Uy, unsa gud ni? Sa dili pa ko mo padayon nun sa makaibuti pasabot sa suwat ni Dolores mga bata. Pahinomdom sa ta, ha? Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Okay, padayon ko sa akong asoy kaninyo. Unsa may buti pasabot ini niya, Jigo? tuwa sa basa aron ta makasabot. Oo, sige. Agig pagtumban sa imong gusto, kamo ni nang tirya ang mupuyo ining baya. Tua sa kwarto namo ni Dayday na ay usa ka traveling bag, hilnga o tarunga paggasto. Nga nung miingon man siyang tarunga gasto. Go. Mauna, di ako kutob. Nga mulambo ang inyong pagpuyo. Amping tay, mahal ka namo ni Daday. Maura. Uy, Ang kwarto. Asa ang kwarto nila? dali. Lalabs. Ang kwarta yung tingaling sud sa bag kay ipataro na ko yung gasto, Lalabs. Lambaga yung gingon. Dali, ablihin tayo. Oo, lagi. Kapurado ba mo? Dali, uy. Ang kadaghang kwarta, Lalabs.
check in una tag hotel, nak. Kay ugma pa ta manghita og bahay nga atong maabangan o baka atong mapalit. Unya, wa tay mga sinina mo. Mamalita. Karon kun maka-check in na ta, mag-shopping ta, mamalita sa tanan natong gikinahanglan. Ugma ta mamalit. O sa dili pa ta magsugod sa pagpangita og bahay, manimbaon na tanak. Unya magpamisa ta, pasalamat. Oh, nga naman ka. Nangupaw man ko ka. Kumusta na ka si Lulong Manong? Gibilin ko niya ang usa ka bag. Huwag ka may okasyon, ha? Puno mang lamisa. Muna pista. Magbusog tala, Labs. Kay naay daghang mainom nga, giandam na. Yan yung kita ng mga aunin eh. Ang agkin saman, kita ramang ni adinhing duha sa inyong bay. Unsa ka? Oh, ato na dieng bay. Ay, sige na, Labs, mga o na taog inikahuman, pagtagay ta. Sige! Wow! Paborito na ko tanan! Aray, di ama ko makatuhog sa lamesa. Ay, nabuntagan ko din hinga. Naghukdong lang. Aray. Kasakit sa kong liog. Kalabad sa kong Lalabs. Hain mas lalabs. Gipasagdan naman ko niya din Lalabs! Teria! Ya! Uy! Ang baga puno sa kwarta. Uwa na din Animal! Tunit! Ay, Chico, nga naman. Ay, nagigagaw mo! Ha? Uwa man maanhi. Pusa! Nga adong nagita magkaniya nga kamo may nag-uban dito sa inyo. Uwa na siya dito. Ginayasan ko sa animal. Dabang akong kwarta. Unsa? Sigurado ka? Ngawa siya mapit din Ay, wa lagi, Chico. Animal! Buisit siya! Ala, uy, nakonsensya man ko. Paapaso na ba ko ni Agaw Teria sa syudad sa kanini ang ipuyan? Ay, mga langit, taluoy po bayang jigo. Oh, unsa na ikasulti mo ng bag-utang bay, ha, Dayday? Nindot, ganahan ko. Pero, wa man ko maanad nga ako lang usa sa akong kwarto. Unya, dako pakit ka ayo mo. Mag-anad-anad ka na, nga matug nga ikaw rang usa. Kay unsaw naman lang kunuwa unya ko. Kay asa der ka ma? Wata mahibaw nag. Ang Ginoo rin nahibaw, mao mas maayo nga andam ka na daan. Lainan ni mama, uy. Uy, anak, ay kalimot ha, ugma. Magsusi ta sa gipatukod ng restaurant. Yes, matukok sa iyo, ma. Maayo. Buisit ka, Teria. Huwag kayo, wow. Kalayasan ko di mo. Buisit ka. Mga bata, hinanay binangga. Unsa ba kayo sunod mahitabo mga bata mga kasama at ang ninyo ang sunod sumpay niya kung aso ninyo ni si Marona ang naguluhan. Magic basket din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinito na dalit ka na to sa RMN Drama. Binangga. Hello mga bata, kumusta
Kumusta ka mo tanan? Adlaw na sa karong Biyernes, hapit na ang Sabado. Sos, naa ba katay pangutana, no? Unsa kay pangutana na to? At ang ilag yun ninyo, hagot sa ato mga pangutana. Tubag lang sa dayon mo, kay dili sa panghambog, no? Atong miagi, purti daghana, gyud taon. 5 ka alas 6, guni mahuman, imidya ato atong programa. Nahuman kong tubag sa mga text, mga alas 9:30 na. Oh, mga inana, gyud, o labaw pa ka ato. Basta hapit na alas 10, tungod sa kadaghan taon kay baikog man ta. Unya ka to taong wa na ko matubag pasayluwa taon kunyo kay purti na gyud daghana kapoy kay tubag taon nga ana suri kayo kay mauna ang saktong tubag basket. Unya unsaon taman nga duna na may nakauna mao tong akong gipangbasa katong nga nakadaog. Suri lang yung kayo sa uban sad nga iwit sa kayo ni text murag pagkabuntag na napapagi ni text dili baka tungod sa kadaghan sa mga message dugay maabot do. Mao na akong galibugan dugay ipasud sa smart ba ang atuang mga mensahe mao nang ang uban taon imbis maoy nakauna nya nay nakauna maiwit tungod kay di sa siguro may tabo ang gauna gyud gauna ang sunod ga sunod ang ikatulo jud mao gyud na lisod sa kayo no sige mga bata mga kasama di lang kita nagagyaw-yaw kay gabi na hapit okay ani kita sumpay sa akong oy ang ako ding ang sunod natong kuan ha si ako'y pahibaw daan nga si Kuya Ariel mo'y muhatag sa ato ang premyo ang tagiya sa iking binding roof installation nga naa sa Lapu-Lapu unsa to dapita si Ariel babag Lapu-Lapu o na babag pagitaan na ninyo diha pangitaan na ninyo naa diha barato na kay ato mga kuan di kay mahal para parte sa mga balay di kay mahal makita po ninyo ang tanang mga materialis po nila nga manindot po kayo mga bag-o po okay mga bata mga kasama. Ano kita sumpay sa kung aso ninyo ning simnauna nga naguluhan. Magic basket. Ang gibiyatas magic yung to, di ba? Daw sa gitabunan sa kalibutan si Jigo sa tumang kagool o kasuko sa dihang nahibaw siya nga gilayasa na siyang terya dapag yun ang kwarta nga gigahin unta ni Dolores para niya. Why hunong ang pag-inumogon niya? Sige pagpanghagis, mga bata, mga kasama. Ano yung ginasumpay sa akong asoy kaninyo? Buset ka, Teria. Huwag kayo, wow. Kalayasan ko ni mo. Buset ka. Noy! Jigo! Usod ko na ya! Uy, Noy! Nagkadugo mo na yung kamot. Sabi na ka ba mo? O sabi na tabo din nga nagkatag man ang mga butang ninyo. Lapay lamisa nga wa mahipo sa mga pagkaon. Dali na. Koyog na ko kay patambalan ta ng kamot nimo. Dali, agakon ti ka. Ilugar lang ko daan ng gate puti do, palihog. Complete gusto ra gyud na way sukli. May balik na chocolate apartment. Ay mag-doorbell ako. Uy, ay may abli. Uy, hala no. Kagwapo po turoy anang lakiha, murag artista. Bye! Uy, balik ha! Aguroy, builit to siyang agaw. Oy, ay, gaw. Gaw sa mga kadangan mo ka magnakakitag multo, oy. So, dire! Halagaw, uy. Arang kapuha naman at to, oy. Ha, siyempre. May ikabayad, good ta. Oy, dali na, oy. Kumusta naman dito sa ato, gaw? Ang ato, okay ra, pero si Jigo, di gyud okay, gaw. Malas siya. Ni adtos ato og nangita nimo. Waba kuno ko mahibawon kung asa ka. Unya, awa na ko sultihi ang
Sa day ko laban di ay. Lagi ha. Gawlain pa'y ato ba? Mibalik magkagpuyo din he. Di ba mahal man din abang? Maayo man tus una kay may pariner man ka. Bisag wa ko'y Amerikano net. Makaabang ko din hi. Uy kay na ako'y dakang kwarta. Unya, di mahurot og inabang na nimo din he. Wa man po ko'y planong magdugay din he. Mangita kog barato-barato nga bay, oy. Ug magnegosyo ko para di ta mahutdag sapi. Lauro, nganong di man ko papulios doktor, nga ni anatambala naman yung duha ko kamot nga nangasamad pag sinukmag bongbong. Kuan kini monitoron pa ko ng imong dugo kay perting taas ha. Gawa sana may problema kasi mga atay. Matupas doktor. Naon siya man nga akong atay. Kini hindi Jigo, ang doktor nalay pangutan na inibalik niya kay bulakaw pa ko. Mula kong biyaan din hi Lauro. Mubalik pa ko noy. Bantol ako butika kay resita nga gihatag ang doktor. Pahuay lang na din kay paliton ko na ni mga tambal ni mo. Wala ba ko'y kwarta, Lauro? Nahibaw ko noy. Sige lang, niya pa man ko. Sige, haris ako. Kaikog ko biya ni Lauro. Wa ko magdahom. Nga unungan ko niya. Uman siya balibari ni Dolores sa gitan niyang ining kasal. Asa magka sila karon? Nagkinahanglan ko nila. Excuse me, ma. Pwede maistorbo? Okay na, nak. Nagtanaw naman ko ini yung mga gipada nga picture sa gipatrabaho na tong restaurant. Nga naman day, may tuyo ka? May paunta lang ka nga naabot nga imong gi-order nga mga food pack. Maayo noon. Manaog na ko ron. Yung na lang ang driver nga ipakarga sa sakyanan, ha? Patabang nga ang ubang katabang para madali. Asa din nato ipanghatag, ma? Sa mga tao nga naaraman ni Muyo sa dapling sa karsada nag, ug ang mga makililimos, ato silang pakanunak, ato silang bahinan sa ato na tagamtaman karon. Hurot na ang mga food pack? Hurot na, ma. Okay, sa sunod simana na pod. Ato din buhaton kada simana dayday. Mintras may grasya pa ta. Dili ta mohunong sa pagpanghatag sa uban nga way makaon. Ma, para sa ma. Nga naman. Ay, paunungon man di daday ang ilang gisakyan. Unsa man kataoy iyang nakitaan. Mga bata makasama. Sa di pa tamo padayon pahinumdum sa ta. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binanggang. Okay, ani ang supay sa kong aso ninyo. Magic basket. Unsa dayday? Si Kuya Lauro. Hay man. Taala ay naglakaw pa ingon sa giparkingan sa iyang motor. Dong, ilugar una ang sakyanan palihog. Layo, oy. Ay, taarama, nakasakay na siyang motor. Sige na lang, anak. Pasagdahin na lang. Mangumusta unta ko ni Lulu kay silingan mangjud sila. Dayday. Uwa ka mamahibaw. Ug asa sila karon si Dolores, Lauro. Sa pagkakaroon ay wapa. Pero dili ko mahunong sa pagpangita nila. Kinahanglan nga mahibaw sila sa imong kahimtang. Kay maglisod ako na Dagan ako absent kay maluoy ko nimo nga way tagtungod. Pasensya ka na, Lauro. Naikog na kay ko nimo. Pero unsaon ko man. Pasagdi lang noy. Kayo sanay ni mga adlaw, ako ra sila makitaan. Kinahanglan nga ako gi sila matultulan. Ay,
kadiyot lang dong ha. Gaw! Naana sa delivery! Hoy, nabot, bes, bikas bukton na yung tingo. Ay, sorry, maobadi, ay, sorry. Kahadlok ba ni mo naana sa delivery, oy, nga naman tayo ikabayad. Suki ko na sila sa una pa, manawag lang ko sa telepono, ila ding i-deliver na akong order, ug anhin na din ang bayad. Ah, maobadi, ay, ingnabing ipaso diri ang i-order kong mga bagong kama. Kay katong daan, ako na tong ilisan. Lakaw. Ah, diretso lang mo dong, kay ako na mag-iablihan ang pultahan. Ay, kaanugon atong imong kama, oy, di pa bayat to batik tan-aon, unya, imo man lang gilabay yung taon, oy. Nga sa man to ipabutang nimo, nawa na may lugar, magsamok-samok rato din, he. Ay, nasab! Wa na, uy. Ay, tuwa lang ko kay basinog ang usa sa akong mga bata noon. Ay, oo, di ay sa. Hello, gwapo. Ay, mangayo ko o hinabang inday. Ah, hinabang. Kadiyod sa kay di ra ba ako ang tag-iya din eh. Ako sang ingnon, ha? Kinsa man na, nganuwa man na ni mo pasudla. Makililimos, uy, nangayog, hinabang. Unsa? Magayon ako, hinabang, ma'am. Uy, tiguang, ato ko na pangayog hinabang sa mga pare. Na, ito sila daghang kwarta dito ay. Bisag pagkaon lang, ma'am, kay gutom na kayo ko. Bisag kapila pa kagutom, ayaw ko'y labot, uy. Hilayas! Buisit ni mo. Tonet, isira lang, gay. Mga igsuon, linya lang ha, linya lang ta ha, dili magtinugmuray. Oh, okay, unya, usa ka pa ang distansya, gikan sa imong gisundan, aron dili mo maghuot, aron sayon ra ang inyong paglihok-lihok. Lagi ang tanan makakaon, ug makada, ug mga grocery, inagpauli ninyo. Ah, nagkasinabot ba kita? Sayop na sa bang inyong tubag. O sabi akong gisulti ha, nga angan yung isampit nako. Igsuon! Kana. Okay nya, usbon ko, nagkasinabot na ba kita? Oh, salamat mga igsuon ko. Ma, nag-iwan ko sa pagkatabang ba na ako nila tao nga gusto makiksabi nimo, ha? Asa man? Do ako nila pawata sa tent na gibutangan sa mga groceries. Oo, ba mo sultikin sa pangan? Wa man, maingon ako no nga importante iyang tuyo kay bahin kuno sa imong amahan. Unsa? Sa ato pa, bahin ni Lolo, ma. Dili ka si Kuya Lauro? Okay, akong atuon. Kini mga igsoon ko. Kamu na din ha. Ipadayon ninyo ang pagpangaon. Og unya, human mong kaon, lahos mo dito linya sa tigtunol og mga bag of groceries. Ha? Dali, tanda day. Ay, salamat, Peter. Uragi ko gitugtugan sa Ginoo nga moag din sa plaza kay nakitaan ko gid ang lukinan akong kitang-kita. Umin ko umayo ang pagkabutang ng Dolores ta. Huwag ko magdahaw nga ingon siya na ini kakonsyon sa iyang isikatao. Lauro? Uy, huwag ko kabantay na. Kumusta? Kami galuoy sa Ginoo. Iyaming gibulikan. Hello, Kuya. Uy, ikaw ni Daday? Kadakot agad din mo. Siyempre, di lang day ko mutubo, Kuya. Pausab. Kadakot na niyo kausaban? Aw, hinoon. Taon-taon naman sa tanin niyo nga wa magkita. Bosad bitaw. May asawa na ka, Kuya? Ha? Ikaw gidaday no? Mama, naman ka naraganit ta. Okay lang, Dolor. Abi ni mo, Dayday, isa na ko sa kong kagalingon nga dili ko magminyo kung dili ko magkasugat o babae nga sama ni mama nimo. Unsa? Ma, Lauro, ato ta sa bahay aron magkasulti tag maayo. Dayday, ina ang driver nga magpahatod ta sa ato. Yes, ma.
Kung ana ang nahitabo ni tatay. Wa siya makatilaw bisag ko sa kadako sa gibilin ko ni mong kwarta. Ang tanan, gidaanan ng teriya, Dolor. O gikan na itong panahon na, wala sa maayong kahimtang si tatay ni mo, hangtod nga nasakit. Taod-taod gimi sa ospital. Ako siyang giunungan. Kanahibawan ko, huwag makatiman niya kung ako siyang pasagdan. Atong-atuan si Lolo, ma. Asa man siya karon, Lauro? Doon sa inyong bahay, pasakiton. Ang animal nga tiriya, nibaw ka mag-asa na siya. Wala gina yung makabalita niya. Magbayad siya mahaling ang gibuhat sa akong amahan. Kay aray ko. Hapit ako mahiwang akong tudlo da. Hay, maapil unta dis labas. Ngano pa din misinggit man ni siya, oy. Kinsa na hilapon sa kwarta! Ana, muray kidangat ini. Tanawa ang bagang isudlas kwarta! Wala sag! Onya, asa ba't paigon? Imong gitawa! Unsa? Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. At ang ninyo mga bata, katapusang sumpay sa kung aso ninyo, ugma ning simunaw na nga naguluhan. Magic basket din lang sa mga aso ninyo, Kuya Gulyat kinita. Okay, mga bata, mga kasama niyan, kita sumpay sa kung aso ninyo, ning simunaw na nga naguluhan. Magic basket, ang gibiantas maging yugto, atong nasairan nga daw sa dabuang sitirya, kay iyang nadiskubrihan nga walay sud ang dakong bag nga gisudlan sa kwarta, mga bata, mga kasama. O gini, iyang gipasangin lang stulit. Mga bata niyang sumpay sa kung aso'y kaninyo. Kay aray ko. Hapit ako mahiwang akong tudlo da. Hay, maapil unta dis labas. Ngano pa din misinggit man ni siya, oy. Kinsa na hilapon sa kwarta! Ana, muray kidangat ini. Tanawa ang bagang isudlas kwarta! Wala sag! Onya, asa ba't paigon? Imong gitawa! Unsa? Naunsa ka? Uy, pagklaro diha, oy. Kanus amang kuno ko manghilabot sa imong sapi. Karon pagay ko makakita na giingon mong gisudlas kwarta. Ay, kaysa man di ay nagkawa sa kong kwarta! Kung maghisgot kag kawatan, aber asa man aging kawatan. Tingalig na hurot na oy, wala ka makamatngon. Imposibleng madali-dali tong kahurot. Nagyoy ng hilabot. Unya kay kita ra magduha dide. Ako imong pasanginlan. Uy, agaw teriya. Ay, nasuhito bayag yung kanako ha. Mas bali pang magpabaga ko sa akong naog pangutang kaysa manghilabot ko sa bahandi kadili ako. Okay, sabay ng hilabot ang bahandi. Sumani mo! Kakinsa man tong kwarta, di ba kang Jigo? Animal ka. Imbis ay ka mo laban ako, imo na mayroon kong itirahan, di ha? May pagmalayas ka! Ako may imong gusto. Kana pag di ko maapil sa kaawaw kun mga buot na tong imong mga gipang order. Okay, goodbye! Hoy, Tunet, balik, oy! Balik diri! Kasakit na sa akong lawas. Maglisod kong bangon. Uy, Lauro. Ikaw na. Ako, Noy. O, nako'y mga kauban. Kinsa. Tay! Dolores. Lo! Day. Lo! Ni Amo. Lo! Amin akong ikalimtan ako ninyo sa hingpit. Salamat nga inyo kong gituaw. Matalo ako ninyo. Kalimti na ang mga batingan na hitabo, tay. Ni ang gabi si Dayday, uban ilauro kay kuhaon ka na mo. Patambalan ka na mo, tay.
Abi ni mo miluag ang akong dughan. Salamat nga niyan mo dadas tatay ni mo sa mahalong ospital. Ano masiguro na ako ang iyang kaayuhan? Salamat. Unsay salamat. Ako ang angaya magpasalamat nimo, Lauro. Kay wa nimo pasagdi si tatay. Utang kabubuton ko kana kanimo. Gibuhat ko lang ang angay. Sige kayo mabalik ako report sa kontrabahoan. Kung ingnon ko ikaw ang resign, ug ari ka mo trabaho ubos na ako. Ha? Dolor? Huwag ka magtiaw. Komedyante pagod ko, Lauro. Dolor? Hastang kwarta sa akong mga wallet. Sa shoulder bag, gipanudlan manuntan ako ng mga linibo. Ano man, oy. Naapa ko'y dagang bayranan. O sa may akong buhato, nene ron. Husto, naiba yung paagi nga misantop sa kong huna-huna. Ug niining paagi ha, di sila makailan ako. O kung di sila makailan ako, edi, way maningil. Gusto, mauna lang yun ako buhaton. Anak, Tay, magpakaayo kag dali ha. Para mupasok ka sa simbahan, aron muhatod nako sa altar. kinsa may pakaslan mo, anak. Wa pa di ka mahibaw, lo? Sa unsa man, Sila na si Mama o si Kuya Lauro, oy. unsa, aw, maayo hinuon. Wa ka masayop sa imong desisyon, Dolores. Buutan si Lauro. Mauna nga, miingon ko, nga magpakaayo kag yun og dali. Oo, anak. Maayo na ko. Wa na'y makailan ako. Kay na'y usan ako ka makililimos nga tanawon. Pwede na ako magsuroy-suroy bisag asa. Wa na'y maningil na ako. Oh, nga na tatay. Mauni ang imong bay, Dolores. Oh, tay. Dali, mga naog na ta. Gisugatan nila ni Dayday og Lauro, tay, oh. Hi, Lo! Welcome, Lo! Pamina ko kay ko. Kana ba? Magtatay ka na yun, ha? Kay kasal na ba yan ninyo kanong Sabado? Bitaw tay. Timing nga migawas ka na sa ospital. Mula ho sa natagsud, Lauro. Ato na lang ta dito magtiwas og istorya. Excuse me, Ma'am Dudon! Oh, Minda. Minda? Ano? Kahit ikaw ang babae sa gate, Ma'am. Nakailalim mo. Pwede ba kuno kang ikasulti? Ha? Unsa yun sura ng Minda? Makilimos man to, ah! Ma, dili ka ang tag-iya sa magic basket? Sa dili pa katapos ang sumpay pahinumdum sa ta. Ang bulan na bata, malipay magulang. Ang bulan na bata, hinanay binangga. O karon mga bata niyang sumpay sa akong asoy ninyo. Katapusan na ni. Iya? Nakaila ka na ko? Kaya sabay di makaila sa buutan ug mangihatagon nga binuhat. Iya, kinahalabahinan ko ang ubantang mga kaigsuunan nga way makaon. Dili ko angay idaw ang grasya nga gikan sa imuhang magic basket, iya. Magic basket? Iya? Sige ka malagog tutok na ko. Gid ko masayo pa. Nga sa among pultahan mo gibilin ang imuhang magic basket? Kay buutan ka. Ma, pwede ari mo sa sud magsulti?
Ari mo sa loan, mao? Dali iya, so dire. Dayday, paandami rag makaon ang atong bisita. Okay, ma. Ako lang mo hatod. Dali, arita diri mang lingkod iya. Mansyon ang bahay sa animal nga Dolores. Iya, imo na bang kuhaon ang imuhang basket? Oh, tungod kay panahon na, Dolores. Kung mao ka na iya, paabot ako din kay akong kuhaon ang basket. Ma, nana pagkaon, mao. Sige day, pagkanaon na siya kay kuhaon pa ko ang magic basket. Oo, ma. Biyan taon na ka, iya. Sige, padayon lang, Dolores. Ay, nana imong pagkaon iya, oh. Pwede lola na lang akong isang pit nimo. Lulas imong mata. Lola, okay lang? Okay lang. Sige na, kaon na, Lola. Inday. Hala, maayo kay siya magunit og tinidur og kutsara. Og ang iyang mga tudlo di manicure. Di manicure ang mga kuko. Di sab siya pa nga, kompleto ang ngipon. Murag dili siya tikuwa nga tungkol. At tuon ako si Mama. Lola, biyaan tao sa kalula ha. Sige. Nagduda ko daw. At tuon ko si Mama aron dili mahatag ang basket. Ay, naunsa man ni. Dili man ako maalsa ang basket. Ngano, sa may problema. Magic basket. Ngano dili ka man ako maalsa. Ngano man. Kinsa na? Maablihin ko, mabi. Importante lang kaayo. Unsa? Sige na una ko, Ma. Nga naman, may problema? Ayaw ihatag ang basket, Ma. Tungod kay nagpakaaron ingnon siya nga tiguwang. Giunsa mo pagkahibaw nagpakaroon ingnon lang siya? Ang iyang mga tudlo, may manicure o dili tudlo sa usa ka tiguwang. Unya paspas siya mukaon og kumpleto ang ngipon. Ug ang basket dili sa maalsa. Naglisod ko sa pag-alsa. Tungod tingali kay nahibaw ang basket nga dili tag-iya ang imong ulian, Ma. Hala, ang basket migilak. Umayayang pa. Tod! May babae na may gawas sa basket. Murag na. Hello? Hi! Kinsa ka? Ako ang kakiya sa Magic Basket. Og nagpakita ko karon ninyong duha. Aron sultihan ko kamo nga kanang babayhana nga nagpakaroon ingnon nga tiguang. Si Teria kana ang kapuyo ni Diego. Oh, unsa? Di ay. Maayo. Sige. Pagtawag mong pulis, kay ipadakop ta ka ng babayhana. Ako na mo kontak og pulis. Kaya good. Kanihar man kong nagpaabot. Kainit rin akong takuban, Ha? Ginit ka sa imong gisulod, Jeria? Nahibaw namin nga ikaw sinang Tirya. Dili. Oh, see? Kita mo na? Uy, May gawas na tinuod mo tingog. Oh, Pasudla ang mga pulis o ipadakop ka ng babayhana. Diego. Ang mangila. Diego, maluoy ka na ako. Diego, ayaw kong ipadakop. Nyano? Naluoy ka ba rin tatay sa diyang imo siyang gibiyaan? Da ang usa ka bag nga kwarta? Diego, pasaylo ako. Pasaylo ako ninyo, Dolores, Dayday. Tao lang ko nga nasilaw sa sapi. Nakasabot mi. Magkapasaylo mi ni mo, Teria. Pero nihigayon na, ang pagbuot ni Tatay Jigo mao ang matuman. Kay siya ang nag-anto sa imong gibuhat. Nara siya.
Dagpa ninyo! Jigo, ayaw, dili ko, ayaw, bubuhiin ko ninyo, dili! Bubuhiin! Sobra kasakit ang imong gibuhat na ko kiniya. Halos ikamatay ko na kung wapay tao na luoy na ako. Tay, nagkasabot bis imong ipati, pero nasayod ko nga may malumok kang kasing-kasing. Kung andam ka na unyo mo pasaylo ka ng tirya, aduan lang siya, uban ang atong abogado. Tay, dili angan magdumot sa atong isikataw hangtod sa hangtod. Ang kahimtang takaron, nag-agad sa maaytang binuhatan ngadto sa uban. Sa pagkakaron, naaka pa sa kapungot. Pero iniglabay sa panahon, mapapasa ka ng imong kaligut-gut niya ug imo na unya siyang mapasaylo. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Og dinhi mga bata mga kasama, natapos ang akong asoy ninyo ni si Banao na kanaguluhan. Magic Basket nga sinuwat ni Kuya Leo Marabi man lang natubos direksyon ni Ate Martes Parmal Mores. Ang atong spinner Kuya Joel Vinci umabot po siya sa waba. Ang atong soundman, wailain ang pinakabangis nga umabot sa kutsihal sa Basak Pardo, Kuya Ricky Bangis Gari. Recording audio editor, Kuya Ariel Mangkao, Kuya Tayad o Kuya Jeff Gabunada. Kita na galit ka na to sa RMN Drama